Maayong gabi! We are live mga kabisda, kabisaya! Welcome to Bisaya in Canada Night Talk Show. Karong gabi na doon na nakoy co-host. Yeah. Ako si Ate Vinky, inyong host gikan sa Ontario, Canada. Karon, nahibalo mo nga ako kanang nag-retire kog sayo tungod sa akong health challenges. O kuya teacher and background, pero 20 ka tuig na diri sa Canada. Pero mauning nagtuon ko og bag-ong pagtulunan nga I am so excited. So, Ate Gilma? Ug ako po si Ate Gilma, inyong co-host gikan sa Edmonton, Alberta, Canada. Yay! Yes. Kaya po, actually, ang akong kagikan is Ilonggo. Mm-hmm. But, nag-migrate sa Mindanao, nga daghan kay mga Bisaya. So, I learned so much. Ang Bisaya na po ko. Bisaya. So, yes, I'm here in Canada mga 30 years and a half ago. And now, I'm living with my family. Ang akong pamilya to aljud sa, siyempre, sa Mindanao. Pero, ako'y anak sa Cavite. So, mauni siya two Bisaya women. Okay? One mission. One mission to inspire, encourage, and connect Bisaya around the world. Yes. Bisan asa ka karon, naaman ka sa Canada, sa Pilipinas, Estados Unidos, ug uban pa nga parte sa kalibutan. Welcome kayo diri sa among Little Online Bisaya family. Yes, kuha ang inyong kape. Ang inyong kape o tsaa. Lingkod. O makig-istorya uban ka namo. All right, thank you. Don't forget to comment and tell us. Okay? Asa man ka nagtan-aw karon. Yeah. Kung first time nimo dinhi, welcome kaayo. Feel free to follow or our page para magkita ta matagabi. Yes. Okay, ready na ba mo? Kay let's begin. Ato nang sugdan ang atong pagkulok-kabildo mga igsoon, mga kabisdak. Okay. Karon ang atong panaghisgutan, okay? Dili nimo kinahanglan ang approval sa tanan. Subot ani nga kung maghulat ka nga suportahan ka sa tanan, basin og dili na ninyo ka makasugod. Di ba Ate Gilma? Tinuod ka na, Ate Vinky. Dili tanan makasabot sa imong vision o personal journey. Usahay ang pamilya o mga higala, concerned lang. Maunang dili sa sila mo suporta kay maybe they have gone through so much. Kana ba? Yes. Nagian nila ang uban nga kanang mga scams online. Mm-hmm. So wala dyan na sila kasabot. Yep. They won't understand you at first. So sayang kanang concern lang pero limitado ang ilahang nakita. Wala nila nakita ang naa sa mong mga mata nga nakita. So, pero sis Gilma, di ba? Kung kita nanginahanglan gyud ta bitaw. Ako naabot mo sa punto ate nga kana bitaw wala na ko'y paglaom tungod sa akong health challenge. Nang kumbaga wala ko'y paglaom adto pero itagaan pa man kog chance sa Ginoo nga mabuhi. Maong nag-ingon ko nga unsa may akong himuon. So mo nang sa dihang nigsugod na ko aning og pangita ani murag kana manang giingon nga oportunidad ni siya kay ang Ginoo magauban gid ka nato magpadayag na siya ba usahay lang kita dili ta maminaw di ba? Mes tinuod jud na dili ta maminaw sa atong mga kwan kay naamong good tayo nakita. Sa business sa kanila business. At first I am a very skeptical person sab. Kuan jud ko kanang di jud ko mo patuo. Ingnan ano. Kuan man kana bang solo parent ko ka? You have
to have something nga kanabang imuhang gitigom ang imuhang kita kay naa kay giset aside for something. Naagud ko'y anak. So, kinahanglan jud na maging wise jud ta. Pero sa dihang nakita nako ni na business, I've been through so much sa dihang single mom pa ko. Nga nangita jud ko og paagi kung paano makatibawa sa alpas kita sa atong mga there's words that I cannot say, cannot express, pero kana bang nangita tag paagi na kung saan asa ta mabuhi nga maayo. Kanang luag kanang legal pod sis Gilma in town. Yes, legal pod in town, and I saw it in this business. Yes, so usahay maminaw ta sa maayong tambag, no. Maminaw ta sa maayong tambag, pero usahay dili ta maghuna-una bitaw ko nang mag-rely bitaw ta sa uban nga kanang ang ato manggong kaugmaon naa sa ato kita manggod ang kita gyud ang nagdesisyon, di ba? Yes. Dili nato pwedeng ihatag sa uban na uban ang kontrol sa atong ugma, di ba? Kay kung ano kay edad sis ate, kuan na siya. Gyud nga naatay stability mo na siya akong mga worry. Yun kanang nganong nagtuon ko sa social media ate Gilma. Kaya nga ayaw paminaw ug ihatag sa uban ang control sa imong kaugmaon. Yes. Yeah, it is your life. Yep. Kanang kinabuhi. You have to control your life. Nakita nimo sa isa ka oportunidad. Ya usahay diha ka mangin maayo. Why not? Yeah. So usahay ba ang mga tao manggod maghukom sa ato unsa man siya oy, pero ang kinahanglan dili man tan nang hinambog diri sa nga naa ta diri, no. Ang ato lang nga mag-share ta sa experience kay kung naa bitay pangandoy ang tao moingon gina unsa din inyong gihimo, di ba? Kay unsa din inyong gihimo ngano mo sig kataw-kataw sa social media, okay? Kay ang atong mga resulta dili na to dapat ipanghinambog. Ato na siyang himuong maka-inspire pud ta sa uban. So mao na atong goal diri mga kabisaya, dili ni nga mag-anhi mi diri aron manghinambog kun dili mag-inspire sa inyo nga naa tay there's another way to work smarter not harder. Pero ang nakaindot kay simpre mobayad man gid ta sa atong sa diri sa tax sa Canada, di ba? Anywhere we go, di ba? Tinuod jud na. So munang tan-awan ninyo kung curious mo kung nagkinahanglan mo og mga maayong oportunidad nga kaning dili ni siya motubo diri. So pareha kanang ikaw mismo ang mahimong magmalambuon ba sa imong kaugalingon, and then everything will follow. Muna akong nagustuhan diri sa social media. Like ako nalipay pud ko go ate nga we are here in this business. Isag idaranata kana ato ang makuan ang ato ang self. Kana ma-improve pa ba nato ang ato self? Kay here you are trained. Yes. So training side is really something akong gi-enjoyan kaayo pag-ayo. Ako pod I'm not thinking of anything else kung dili ang paglambo binaagi sa atong pagpalambo sa atong kaugalingon. That's one more important thing for me. Yes. Mao gina siyang importante no niya. Usay ang ato dili ginato kalimtan ang pagpanalangin, be thankful nga naay wisdom gihatag sa ato sa Ginoo to make a right decision, right? So we always have that gratitude every day. So I start since I nga nag-uban ko ni ani nga business no kanang I was so happy and thankful and grateful nga ano bitong gahimo ko og mag-journal og journal ko og kanang things nga mapasalamaton kaayo ko and makahatag gyud sa kalinaw sa imo sa matag adlaw, di ba? Unsa may imo experiences Ate Gilma? Yeah, sa una when kay sige man lang trabaho ba, now I realize na na-realisar na ko na
naa di ay opportunity nga pareho ani. Bitaw. Yes, naa di ay opportunity nga ingon ani nga you go to work 9 to 5. Walay pahulay ang lawas lagi. Worn out na kayang lawas nimo pag abot nimo sa kuan sa imong apartment, you'll just have to lie down because kapoy na kayo. But I have done 2 jobs. Ako 3 jobs, 3 to 4 jobs before. Mauna siya hinungdan nga nasakit ko ate. Nga nasubraan siguro siya nga wala na ko na nasubraan kag kanang kapoy ba? Kapoy ra kayo. Munang giingon ate nga work smarter not harder kay ang lawas na may puhunan, di ba? Yes. Yeah. Yes. Pero dili kung na kay anak tapos solo parent ka, parehan ako. You don't think of kanang kapoy because there's someone nga nag-lean on you. Yes. Di ba? Na somebody is leaning on you na you have to raise him, you have to send him to school, you have to pay for his things. So, maunay ingon ako na, why this opportunity did not come on time? Like, you know? Started it way back then. Yeah. Wala din ako nakita kaya I'm so very skeptical and I am very introvert. Wa man gani. Gyud ta ate, introvert gyapon ko kadi ko na socialization. Pero pagkahuman na nako bitaw pagkaayo nako ba no? Sus nakaingon ko nga napaka-purpose sa kinabuhi nganong naayo ko ano. So I have to do something. So ang tanan gyud ate Gilma no maggikan gyud sa desisyon nato sa akong kaugalingon. Mao na siya. Unya ang uban maghulat pa sa uban ang kunang uban kung kamo kung kinsay nagtanaw di maghulat mo suporta sa uban dili mo makasugod kung dili mo makasugod kay there's a lot of negative things. Yes. Frankly, ako ang anak, sus, negative jud kaayo na siya. Salig lang gyud sa imong kaugalingon, salig sa community kay kani ang community makita na nga salig gyud kanya. Dili man gyud nimo pareho na magtan-aw ka og sini. Kitan hibalo di ka sa ending. Di na lang kadto magsugod kana hibalon mo sa ending, di ba? So naagi siya process. Pareha ra gyapon ani. So karon mangutana ko sa mga tao nga nagpuang karon nagnanaw nga kon nakasulay ba mo nga wala mo suportahi sa inyong sa uban nga pero ni padayon gyapon ka. Kinsa sa inyo nga nakasulay na og mga ilang gustong himuon pero may padayap gyapon sila. I-share sa down below kay para sa ako no bisang walay nagsuporta sa ako padayon gihapon ko. So share unsay inyong experience. Oo, yes. Kaagi nga. Ang inyong kaagi nga wala mo gisuportahan, nobody supporting you, pero padayon jud mo. Yes. Just like when I was younger, niingon pa to akong igaagaw na, sus, ayaw na nagpa-eskwelaha kay magminyo ra man na gihapon siya. But it did not stop me. Padayon jud ko. Ay, ni-eskwela ko, bahala mo. Bisag unsay may tabo sa kalibutan, eskwela jud ko, bahala mo. Ingana gyapon Mrs. Kay tungod sa kapobrehon bitaw no kita. Yes. Kuno kun naa mang circumstances nga kanang ang kasagaran mo sa ato pag naay mga challenge mo undang pero kanang kabalo ba mo nga ang kanang atong mga trials nga moagi sa atong kaugali atong kinabuhi maunay mo push na to push you that is harder. Yes. Right. Kung gikapoy na kag maayo kay ako telling you frankly na again na ako gikapoy na kog maayo gikapoy na hinong kog maayo the more nga nagpush ko nga ipadayon jud ni kay how many times did my son stop me? He is so concerned. He doesn't believe. Yes. Okay, mga igsoon. So kinsa ninyo diha nga naka-experience pareha ni Ate Gilma? Comment down below. Comment down below. We are here. Kita na punta. Go and get going. Okay. Ugma po magkita na punta, Ate Gilma. Yes, magkita na punta ugma. We'll see you. Salamat sa inyo hang. Salamat in town.
Daghang salamat sa inyong oras o inyong pag-uban kanamo karong video na. Okay, salamat sa inyong story, sa inyong suporta. Kamo ang naghimo nga espesyal aning atong gabi karon. That's right. Any thoughts? We will entertain any thoughts and anything you can say about it. Yeah, unsay imong ikasulti sa Ate Gilma before we go? Before we go, kuanin ninyo ubanin ninyo kami kada gabi Okay. We will see. Okay, thank you. Dili kinahanglan nga mahimong perfect ang aron magsugod mo, okay? Remember that. So usahay ang usa ka gamay nga lakang mauna ang hinungdan sa dakong kausaban. So, padayon lang sa pagtuo, padayon lang sa pagkat-on, padayon lang sa paglaom, og labaw sa tanan, salig lang sa Ginoo. Okay. God bless everyone. Yes, thank you very much. I am from Ontario and Ate Gilma from Canada. Thank you for spending your evening with us. Okay. Thank you. Bye-bye. God bless everyone. Bye-bye. Thank you for watching.